Mayong adlaw, magtutaron sa Sibilia sa Tingkawog River. Atong suwayan tog bisita og malingaw bata dito. So banta. Muna yung tulay sa Sibilia. So ikan ko noan mga 5 kilometro. So ladyo pa tao biyaheon. Ito makita ang daanan ni karon nga medyo gamay sa patsi. Kung wari mas bintaha kung motor siguro kay kung magsakinan mo 4 wheels lisod kung naikasugat. Okay rang biyahe pre? Okay lah pero medyo ayun ang daan medyo di pa rin dot delikado pas motor pero okay ra maginahinay. So ibili ito motor ni pre kay atos okay. ubos pa man kuno ang Tingkawog. Nay daan ato magian ka na mao na 100 meters pa. Ambugon. So pila ra na ka minutos nga lakaw abot ta. So hinay ta gambog pre. Karon abot ta sa Tingkawog. Ano dong makitaan. Kinainitan nga ang panahon ng adlaw. So lami do kadto ni iligo kay para mawa ang kainit sa lawas. So ato ni testingan og bugnaw ba ning tubig ani kay matud pa nila kinabugnawan ko no. So suway mo tag panghimasa kay bata kay bumulangaw ay usaw rin itong TL. Testingan ambog ta. Sige sultin mo na pre. Okay ra? Ang presyo ko sa Tingkawog daghan magklase sa mga apa pero so far ang lugar hindi pa kay credit so nindot sitahon tubig sa tinaw ang lugar ang magaway kaya atis na suyabangan kung daghan mo kung namin mga pagkaon kasi gamit kanan.
karon no makita ni lugar nga sige pagtrabaho, sige naggama og kamalig para nay kasilungan ang mga muare. Para nay kabutangan sa mga pagkaon nga dung mada, hindi mo kadag pagkaon, abot tay mapalit dire kay nagang maligja. So, ang abang ining ilahang kamalig, tag 100 ra. So, kaya ra kung labi na kung daghan mo. Kamay ra og kapainanan, para may kasilungan. Bagong nangabot dito din sa ubos gyapon padong dagan usa sila ka van og nay mga motor. Asa man ka pre uli ka? Wala na. Okay, uto na. Ya okay na lagi. Okay na, Didot. Recommendable, mabalik ko. Para maliko. So uli ta kay punto naman. Dito pa ta kay mo ta dagbawon. Nauli ka ta. Humana nga to ang lakaw dito sa Tingkawog River. So, ako ay kasulti itong lugar is nindot siya. Di daw, okay kay nga lugar, okay ka do. Nami iti sa suruyan. Pero advice sa mga madto dito, mayo nga mo, sadyo-sadyo tagamay para makapisto tagtarong kay tinaghana ang tao nga mo bisita dito kay magbag-o maguna sila. Og para pod sa mga madto dito nga magdaog bata. Okay ra kay napoy maabangan dito nga sa Babida tag 50 pesos ra ang abang. Pero di po na to pasagdan na to bantayan tong bata kay medyo delikado kay suba muna na napoy murag gabaha ba. So bisag dahil sa Babida bantayan ni Japon to na para safety ba, safety ang tong bata. So mura to og ayun, salamat ug sa sunod na pod.